Mahimo ba tang zombies kung kita magpa-vaccine sa COVID-19 vaccines after 2 years? Mao kini ang atong topic karong adlaw sa The Truth Bible Program. Naay duha ka points sa atong mga tubag. Una-una, ang tubag sa siyensya. Ikaduha, ang tubag sa Biblia. Ang una-una, tubag sa science or tubag sa mga doctors. Ingon nila, adunay duha ka klase nga vaccines. Unang-una, ang vaccine nga nag-contain og patay nga mga germs or deactivated nga mga kagaw. Kana nga mga kagaw i-inject na sa imuha, unya mo trigger, mupukaw na sa imong immune system para i-fight niya ang tinuod nga mga diseases, tinuod nga mga viruses. Ang example ni ana mao ang Sinovac. Ang ikaduha nga klase nga vaccines mao ang mRNA vaccines. Unsa man ning mRNA vaccines? Now, kining mRNA vaccines, aduna kini substance called messenger RNA, busa mRNA. Now, kini nga vaccines, mutudlo kini sa imong mga cells sa body nga maghimo og protina para nga mupukaw sa imuhang immune system. Now, mo kini siya ang istorya. Ang atong body na ay mga cells. Gagmay kay ng mga cells. Ug kanang atong mga cells na nay command center. Ang pangalan, nucleus. Tunga-tunga na siya napita. Now, diha sa nucleus, na ay genetic material. Unsay ngalan? DNA. Diha sa DNA, nabutang ang daghan kaayo nga mga instructions of building and maintaining our body. Now, kining atong lawas, na ani siya building block nga ang tawag protina. Now, kung ang body manginahanglan siya protina para maghimo siya daghan nga muscles, ang instructions gikan sa cells kopyahon. Now, kanang instructions gikan sa cells or gikan sa nucleus, i-convert na sa body ngadto sa mRNA. So, ang instruction nahimo na siyang mRNA. Now, kining mRNA mugawa siya gikan sa nucleus ngadto sa protein building machine. Tigbuhat og protina nga molecule sa ato ang lawas. Ang pangalan is ribosome. Now, pag-abot sa mRNA sa ribosome, basahon dayon sa ribosome ang mRNA, basahon ang code. Sa dihang kinabasa sa ribosome ang mRNA, gabuhat dayon siya og building blocks nga mao ang proteins. Now, mao na ang istorya sa mga vaccines like Pfizer o Moderna. Walay labot ang Sinovac ha. Now, kining mga vaccines like Pfizer, Moderna, na sila special mRNA. Nga naay instructions to make proteins. Gitawag spike proteins. Now, kini siya harmless kini nga klase nga pieces sa virus. Bali, ikog-ikog, kasway-kasway kini sa mga virus. Dili gid mismo ang virus. Now, kining spike protein, makita nimo ni siya sa surface or sa ibabaw, sa panit, sa SARS-CoV-2 nga virus. Nga tagapi sa mRNA vaccine, giputos na siya og protective coating. So, giputos na siya. Now, i-inject na sa imuhang body. Inig-inject sa mRNA padulong sa imuhang lawas. Ang mRNA mo padulong sa ribosome, dili ba? Moingon dahil ng mRNA, huy, pagbuhat na og spike proteins. Nga sama ni ani nga design. Basahon sa ribosome ang code, basahon sa ribosome ang instruction, nga naa sa mRNA, ug dayon humanyag basa sa mRNA nga code, magbuhat na dayon siya og mga protina nga ingon ana ang design. Murag ikog-ikog sa mga viruses, mga spikes sa viruses. Humagbasa dayon sa ribosome sa mRNA, gubaon dayon sa atong lawas ang mRNA. Gision, sunugon kung sa ato pa nga term. Now remember, note, dili mosulod ang mRNA sa nucleus. Ang mRNA sa Pfizer, dili gid na siya mosulod sa nucleus. Busa, dili na tinuod nga i-change sa Pfizer sa Moderna ang ato ang DNA pag i-inject na kana sa tuwa. Then mahimo dayon kita mga zombies daw kuno. No. Karon nahimo na ang mga spike proteins. I-present tayo sa cells ang harmless spike protein sa iyang surface. Mura kunuhay og naanay virus sulod sa lawas. Kunuhay lang ha, wala gayod. Moingon dayon ang immune system nga, uy, naay stranghero sa ato ang lawas, naay invader, naay virus, nakita na ko iyang spike, turao, nigimaw. Okay,
Magbuhat kita og mga antibodies para i-fight niyan ang virusa. Pero dili gud to tinuod nga virus ang ilang nakita. Spike lang gud to sa virus. Sa ato pa, bali giilad ang imong lawas para nga magbuhat siya kaugalingon niyang antibodies. Good news, di ba? So, nagbuhat na imong lawas og daghan kay nga antibodies, poston din niya ang mga spike proteins. Now, daghan na kay ang nabuhat nga antibodies sa lawas. Karon, inig abot sa tinuod nga virus nga mao ang COVID-19 virus, moingon dayon ang mga antibodies nga, uy, hala, naay bula. Moingon ang immune system nga, hala, naay bula nga naay mga spikes. Uy, kaaway na, COVID-19. Ilaha dayong adtuon ang COVID-19, ang mga spikes nga tinuod sa COVID-19, bangilan dayon sa mga antibodies. Aron nga inigtugpa sa COVID-19 sa human cells, dili na kini dawaton sa human cells ang mga viruses kay nakalak naman. So di nakasulod. Karon ang atong immune system, ang iyang mga kita kani nga mga fluid white blood cells, lakag-lakagon dayon kanang virus hangtod iyahang lamoyon og patyon diha sa iyahang sulod. Og mao na istorya mga kaigsuonan sa mRNA nga mga vaccines. Dili gina siya mosulod sa imong nucleus ha para i-change ang DNA nga naa sa imong nucleus. Dili ka mahimong zombie. Kung dili padaghanon lang hinuon ang mga antibody sa imong lawas para inigabot sa tinuod nga virus, Delta virus, COVID-19 virus, andam na imong lawas para mosukol sa kaaway. Now, mao kadto ang answer sa science or sa mga doctors, karon ang answer sa Bible. Naabagyoy zombification worldwide. Kung basahon nimo ang Old Testament, ang worldwide destruction is by water. Ug ang New Testament gasulti nga ang worldwide destruction sa future is by fire, not by zombification or death caused by vaccines. Kung basahon nimo ang 2 Peter chapter 2 verse 6, through which the world at that time was destroyed, being flooded with water. Panahon ni Noah, dili ba? Giflood ang earth with water kay mga daotan man kaayo. Sa verse 10 dayon, naingon si Peter, but the day of the Lord will come like a thief, in which the heavens will pass away with a roar, and the elements will be destroyed with intense heat, and the earth and its work will be burned up. Unsa man siya? This is fire. Sa future, may sunan ang worldwide destruction, dili zombification, dili vaccines, kundi fire. May sunan sa Revelation, mamakining prophecy about future events. Walay verse nga guys, nga naay mga walking dead. Busa ayaw magtuo nga ang mga vaccines will make you a zombie. Unya ay kaduha may sunan kung basahon nimo ang Bible, sa Psalm chapter 139, I am fearfully and wonderfully made. Tan-awar ko ng tao mga kaigsuunan, complex kaayo siya, pero wonderful. Ang tao flesh. Ug miraculous bisag flesh lang siya, he is able to walk, to think, to breathe, to decide nga no, kay naay spirit, soul sa iyahang lawas. Busa makabaklay siya, maka-feel siya tungod kay naay soul sa iyang lawas. Now, gahuna-huna kini nga pastor, ug uban pa man nga pastor, kung magba-vaccine daw ta, mahimo kitang zombie. What will happen this coming September maybe will shock the world. Nagtanaw ko sa prophecy ni Nostradamus nga magkaroon og zombie apocalypse in 2021. We are very close. Nganong ako ning gisulti? Pag magkaroon og matuman kining prediction ni Nostradamus about zombie apocalypse, kining tanang tao sa Monterrey nga midawat sa vaccine, mura nimo paak sa ilahang pamilya. Kabalo ba maunsay meaning sa zombie? Zombie meaning walking dead. Bisan pag walay soul sa imong lawas, bisan pag walay spirit sa imong lawas, kundi flesh and virus lang, makabaklay-baklay na mo nang mga unog tao. Ison imposible ka na nga mahitabo. Nga ang body nga walay soul and spirit is able to walk, to eat, to make a sound by his voice? No. Bisan pag i-change nimong DNA sa tao, kung ma-change man nimo successfully, dili juga kahimo og zombie. Kabalo mo nga nung ingon-ani ni sila. Kay sige maglantaw ang mga fantasy sa TV. Sige maglantaw mga salida, zombies, walking dead, World War Z.
Wanang gahon-ahon na sila, kining mga vaccines makahimo ka na to nga mga zombies. Now, sa katapusan mo kini, I believe makisunan, nga ang Ginoo dili mo allow nga mahitabo nga kita mahimong mga zombies. Nga dunay worldwide wipeout, ang tanan mahimong zombies. No? Kontra ka na sa iyang plano sa propesiya. Kay wala siya ga propesiya nga ang mga tao mahimong mga zombies. Unya, against pud ka na siya sa iyang love for the elect. Dili siya mo allow nga ang iyang mga pinili mahimong mga zombies. Ako nagpa-vaccine ako. Ang uban nagpa-vaccine na. Makaalaw kang Ginoo nga ako, uban pa man nga mga linuwas, mahimong zombies. Wrong, Unya, ikaduha, salig nga ang Ginoo magka-protect kanimo gikan sa pagkamatay tungod sa vaccine. Ang vaccine wala gi allow sa Ginoo mabuhat aron mamatay kita. Kung dili aron maproteksyonan kita gikan sa virus nga COVID-19. Now, kung namin magsakit tungod sa COVID-19, normal na kana siya kani-respond ang imong lawas. Iniinit ang imong lawas kay painiton gid ang imong lawas para ipatay sa vaccine. Normal nga mahilantan ka. Kay of course ang imong body nag-adapt sa bag-o nga sistema. Ug kung naa may mamatay, ay normal naman gid na may zonan. Lahi-lahi man taglawas. Sama lang gud na sa allergies, di ba? Ang kadaghanan ganahan gid mo kaon sa manok, pero ang uban dili ganahan nganuman. Na sila allergy sa manok, magkatul-katul sila. Now, ingon ana usab sa vaccines. Though ang vaccine is for our good, yet ang uban, dili kakaya ana ang klase nga tambal. Musa inig-take nila na mamatay sila. Pero ikahadlok, gamay raman, daghan man kaayo ang mga tao nga good ang result. Like me, good man ang result sa ako. Wala man kumaon sa, wala ko hilante. And I believe dili po ko mamatay, kay dako pa ang trabaho nako para sa Ginoo. Kung ikaw, wa kay pagsalig sa Ginoo, wa kay pagsalig sa iyang assignment nga gihatag sa imo, wa kay pagsalig sa Ginoo. Mahadlok ka. Konklusyon, pa-vaccine. Ayaw na paglangay, salig sa Ginoo. It is His means para maproteksyonan ka gikan sa virus. Dili ka mahimong zombie. Dili ka mamatay. Salig sa Ginoo. Salamat sa pagpaminaw. Next time atong itakol, marka ba ni nga 666 ang COVID-19 vaccine o dili? This, mo kini itong topic. Sunod nga takna. Salamat sa paminaw. This is the Truth Bible Program.